aron dili ako masakama. Unsa mahinungdan imo akong gidaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa akong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag-inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Oh, mo nang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule kay mo ginin mo kabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old, taga Purok Uno, Volleyball, Oroqueta City. Unsa may mong gibati, nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, nagbakod na ako, then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod, dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning bakon ko, dugay ko nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit ko sa ospital. Mariba
timbang ko na tagdutulo ka adlaw or upat ka adlaw. Pag adto na kog Cagayan, gihuba ko dito kay gihuba ko din gipalitan ko sa kong anak kog nanghulam lamig nebulizer, nebules kay kani kay gihuba ko kanang kasuhan ko. Kay mao nang pud naandan kung ubakon ko nebul. Katulo tali ko nila ito kaadlaw gi nebulizing uli ko dire or kita. Nuli ka kita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga unsay inyo mga balatian nga susama sa akong gibate ana gamit gyud mo ayaw mo pagduha-duha sa Asigo Herbal Capsule o BG Soya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy.
buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi. Pakpak! Iwagay-way mga kamay, iwagay-way. Ila sa mga kamot, sa mga malipayon. Duko ang ulo sa dili malipayon. Balag problematic. Dagang kay problema ang mga tao. Unsa day mga problema ro na ay lato-lato, bao-bao, ana-ana. Utang, way, bayad-bayad. Maulang. Ano na po ng programang walay politika, puros lang yun pakatawa. Way politika dire. Di ta mag-istorya politika. Tibok adlaw na musik paminaw, basig naglaban na yung ulo. Katawa-katawa sa ta para makalimot takadjot sa atong problema. Ngisi-ngisi, pawalas kalaay. Kung asa man mo naminaw karon, salamat. I-PM ko ninyo sa akong Facebook. Kung wa pa mo naka-follow sa akong Facebook, i-search lang Bitok-Bitok University. Paki-follow, paki-subscribe, i-message din ko kung asa mo napit lugar ka paminaw. Aning gugmang giyaha kay shout out ta mo buhon ha. Kanara tong buhaton kung okay ra sa inyo, kung di lang mo mabikila na ha. Atong programa rated SPG. Anay mga pampagilok, mga minartilyohay. Na ay mga ginabasay. So rated SPG lang taliya ha. Shout out sa tibuok natong mga radio partners. Radyo Serbisyo 94.3 FM sa may Nasipit, Agusan del Norte. Radyo Katribo Philippines sa 106.9 Butuan City. Tana makalaag ko diya Ipanumpa ko 97.1 Enchanted FM diha sa may Surigao. Makabisita ko ba si mga July, makabisita ko diha. 97.1 Enchanted FM diha sa may Hinatuan, Surigao del Sur. O siyempre sa Misamis Occidental, perting Kusuga. Partner Radio 94.9 sa Oroqueta City. O sa 97.1 Mix FM Plaridel. O sa 92.5 Mix FM Aluran. O tana makabisita po ko da sa may Kidapawan City. Hello da sa mga taga Kidapawan City, North Cotabato. 100.7 Tambuli Infinite Radio. Diapod sa may Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa 100.7 Metro FM. O nana tong mga produkto diya ha. Nana diya sa istasyon 100.7 Metro FM. O siyempre diya po sa may Pangantukan Bukidnon sa Uswag Radio 87.5. Pangantukan Bukidnon. O diya po sa may Miss O Radio. Miss O Radio 87.5 diya sa may Taguluan. Nana, nagbili na po ko ng mga produkto nato diha. Sa balay ni Notska diya sa may Taguluan, Misamis Oriental. O siyempre, sa mga taga-Cagayan de Oro, naminaw mo sa Strong Radio. 90.3 Strong Radio, Kusgan. Dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City. Dagan salamat sa itong mga radio partners. Sugdan na nato ang kalingawan og pakatawa. Sugdan na nato atong gugmang giaha, comedy drama. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upayag
Ganahan ko ano dili ako mas gama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Mayong adlaw ganimo idol konsihal Bernie Bitok Bitok. Og sa tanan nimong tigsubay sa gugmang giyak comedy drama. Oy, ang atong gugmang giahak gihatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Available na diha sa may kuan ha, mga taga-Taguluan, Villanueva, o naana diha karon sa kuan Balay ni Notska. O amo nang nagbili nami dito diha sa Miss O Radio 87.5 Taguluan ha. Og also naana po yung produkto nato diha sa 100.7 Metro FM sa Tibalog, Santo Tomas ha. Kung mga gapangita diha, ato ilang ninyo ha. Number 1, nigawas sa Department of Health. Nga pag ang tao mo tungtong na galing og 50, abi na kog number 1 ng diabetes, number 2 ra day mga gala. Number 1 gayod, pag mutongtong ka na og 50, ang number 1 sakit is cardiovascular diseases. Sama sa heart disease, coronary artery disease, heart attack, heart failure. Tungod kay grabe ang hypertension o taas nga high blood pressure. Aksyon taga-Balacan eh. So kung kamo diha mga igala, number 1 magidening mga kuan sakit kasing-kasing din no pag mutongtong ka nag-50. Mo nang gi-advise mga igala, ayaw gyud mo kumpiyansa kung kamo na ay hypertension. Kung kamo pagpa-check up sa doktor, giignan na galing mo nga oy murag high blood na kanay. Kay sige na lang paminhod imong mga kamot. Medyo bugat o murag sakit ang tangkugo. O kana. Murag kapoy, murag galisod, murag maghangos. Bisag wa pa gibuhat, gahangos na. Ayaw na kumpiyansa. Kung mga tingala sa anong high blood man ko, nga niwang man ko. Di ba? Nangana sa tayo mga ana. Kaya ang high blood daw, para daw sa mga tambok ra. Pag sure mo di ay. Dagan kay pang high blood nga kung tan-aw nimo murag wa gi high blood kay niwang. Posible manggod na tungod na sa atong number 1 lifestyle. Yan ang hiling manigarilyo, kusog kay mukaon og mga pinirito. Si pangaon og mga kuan, tambok. Labi na ka ng tangkugo sa lechon. Lami ra ba kayo? Or di ba kaha, family history? Ang inyong pamilya
Aduna na gayoy pamilya na gid mo sa kuan high-tech, high blood o diabetic, high-tech family. Kung ang inyong pamilya na history nga mga high blood, posible gyud ka nga naasab. Mo nang alagaan yun nato ang atong mga kasing-kasing. Mag-inom! Oy, sa mga gipang high blood, mag-inom! Og Ashigo Plus Herbal Capsule. Og Ashigo Plus Herbal Coffee. Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Kuan Inday, taga Son 13 Carmen. Sa among kaliwat gyud mga high blood niya. Akong mama na namatay gid sa stroke. Sa akong mga igsuon. Dugo na nimo. Bari murag sa amo na gina siyang inheritance. So na kaning Kuan BP mga pilan ang mga 1 year na gid ni kapin gataas kiya ba. Nakuyawan lagi ko kay ang akong mama mo biya gini gikamatyan ng stroke o niya kaning Ashigo. Nakuan ko kay ang akong gibipin niya imong normal. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule. Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Ang atong Ashigo mapalit sa inyong mga suking mga radio station na gipaminawang karon. Available po ni siya diri sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save More o Save All Pharmacy sa Kugon Public Market. O pwede siya mo mag-order ani sa Shopee. Sa Ashigo Capsule, pwede po mo mapalit og per banig lang. Hindi mo gusto nga usa ka baksa. Pwede ra gyapon para matistingan ninyo, ha. Epektibo kining Ashigo kay kini naisagol nga ashitaba, korone herbal, guyabano extract ug turmeric. Morning nakalami nato mga igala. Sa turmeric palang daan sos dugay na kay ni siya nga traditional medicine. Aduna kini bioactive compound nga gitawag og curcumin mga igala. Kini makababa sa risgo sa heart disease. Morning nakalami sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Bosa palit na mga igala. Ang atong gugmang giyahag yatod po kanato. Kay kung kasog di gyud mo mahilig mga aduna pud kitay VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee pure yun siya nga soya drink. Nga available ni siya sa Ororama, Gaisano ug SM City. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Again, ang atong VG Soya Coffee. Available diya sa Ororama, sa Gaisano, o sa SM City. Sila nga grocery store, ha. Tistingi ka ninyo, lami kayo. Atong uban ang mga gadayet, o kani, gwapo kay mabusog man ka kay soya man siya. VG. Pwede po mo mag-order sa Shopee, ani. Ang spelling niya, letter V, double E, letter G, double E. VG. Mayong
adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Agnes. Ako naginaot nga unta matagaan og pagtagad kini akong sitwasyon karon. Na ako'y ka-live-in partner nga itago nato sa pangalang si Marvin. May galing wala Malvern. Balik yung Malvern. Kailan mo ni Malvern? Kasi kailan ni Malvern? Pataas ka mo sa kailan ni Malvern. Marvin siya, Marvin. Lahi si Malvern sa Marvin. May tungod yun sa akong kalib-in nga si Marvin. Nga sa una namong pagkita, ako gyo'y gabuhi niya. Mula nang mawalay ka na. O sa man ako pag maghugas og plato bisag mag-ato na kog opisina. Ay, sorry lab. Ako rin kasi butang na sa lababo niya. Ako rin bala lab. Sayo kay sa kadlawon anang TV. Kanina pa ka nagtanaw ng Netflix diha. Pasensya kay lab kay na ako'y gisunod nga series. Kanina magong series, sunod-sunod man gud niya. Kaya kung dili ni sunod-sunod nga series, di ni siya series na tawag ani. Ang tawag ani alternate. Kabalo ko unsa nang series kay magsunod na. Pero ang ako ba, sa yuha po kay nimo dia, oy wa man lang bisag ka ng mga habol ba, tanawan ng habol pati atong tualya nasa salog, di naman kini mo na mahalay dia oy. Ay sorry. Adala iposa na ako adala. Sa iyo ni mo gisapot, oy sayo pagalis buntag. Mao galing sayo pa lang sa buntag, nga ako manggod, ikaw man tanay nabilin sa balay. Ang ako lang tana nga manglabas sa kakadyot or magluto ba kakagamay, mag-iana ba? Ako ba ko nagreklamo baya gyud ha, wag gyud ko magreklamo anang wa pa kay trabaho karon. Kay ako okay lang ko nga nakadris balay, wa ba gyud ko nagreklamo ha. Tapos mo pag-abot na ako diri daghang kay labonon bisag imong kaugalingong brief ako paghapoy mo laban unsa naman ni oy. Sorry na. Mauday hindi din ka maayo ba? Ay, Marvin, ayaw diya kay gilong. Si mayo kag mamahaw sa taronog. Marvin. Marvin ba? Kaya na makumos ang akong uniform. Makumos akong uniform. Marvin, magilagay, Marvin. Ay, sama ba ikaw? Naka-uniform na ako. Ikaw dagan kay istorya. Marvin, kajud lang ako sa ngubuan. Makumos. Marvin. Usa. Kadyo lang ni tingo kang alarm, kadyo lang. Nitiyo kang alarm sa akong cellphone.
Pasaylo ako, pero usa ka sa maapil sa atong special nga retirement package. Sir, ayaw pa binuang, sir. Pasaylo ako pero wa ko'y mabuhat kay gikan maginis Manila nga memorandum nga medyo mag-trim down kitag tao. Gamay na lang mabilin dire kay tanan mo balik man sa Manila. Pasaylo ako, Agnes, ako nakita ba yun ang imong kamaayo sa imong trabaho. Nakita na ako nga dako ka nga asset sa opisina. Gitry na ako kag depensa. Gidepinsaan ta ka pero unsaon tamang yun nga usa mang yun ka sa matanggal sa trabaho. Sir, tinuod yun ni sir. Pasaylo ako, Agnes, pero maog yun. Miski ako galing, gidawat ko na lang akong early retirement kaya di po ko gusto nga ma-assign dito sa laing lugar kay nanadari akong pamilya. Munang na apil po ko nagpabayad. Sige lang, akong itry og pangutana dito kung basig mahangyo ba. Pero sa kakaroon, usag yung ka sa matagaan sa special package. Medyo dako-dako man sana siyang kuan na amount. Pero mao lagi, sa tinod anay lang, pasaylo agyo ko kay naigo yun tani. Usag yung ka sa matanggal, pasaylo ako. Sir, gaano man sir? Gaano man sir nga nagtarong man kong trabaho, sir? Ubel. Sir, dagan para ba ko'y bayro no? Tabag ko para ba ko nagkuha og refrigerator. Mahal na bang monthly ato, sir? Tanan nagsaba ka, sir, nga matanggal ko, sir, kaya wala lang na ko rin dayon to na ko ang refrigerator. Sir, ubel. Pasaylo ako, nakasabot yung ko ni Agnes pero sahod naman yun nga. Di man akong tang-iya sa kumpanya. So pasaylo agyo ko. Sir, nga ano sulti ko, sir? Nga ano ang nabilin, sir, katumang isa, sir, nga bago pa man to sa nisulod. Tungod ba, sir, kay kung ga-duty siya sa imong opisina, gapantira siya, sir, ha? Tungod ba, sir, kay gapakuot siya sa imo, sir, kay ako di ko gapakuot, sir, ha? Asa magkakakuha na nga istorya? Di ka na tinuod. Nga naman lagi to, sir, nga katubag ko man to sa sir, guwapa, sexy, sir, nga naman, sir, tungod ba, sir, kay magsisig tuwan-tuwan sa imong katubangan, sir, Oy, murag di nagaling na maayo na imong gipamulong ni mo Agnes, ha? Dili ka na tinuod, ha? O siya ba, dili man ingon kisibag o dili. Ang Manila may nagpili, dili ako nagpili, ani. Mao ba, sir? Mao ba? Kay kapila na ginako nakita, sir, nga ang pantian ng bayhana nasa imong lamisa. Oy! Di na ko ganana niya. Burag kabuhatan ako ni mga istorya galing Agnes. Ay na, sir. Maski pili ni mo mga lamion. Ay, lang. Ang gabi lang. Moro na gabi na lay ka lang. Nagluto na ko lang, oh. Nagluto ko itlog. Sa tanan pwede lutoon itlog yun. Moray mo makaya. Pasensya na. Pero nagdungang na po ko diya lang. Sige na, kao na lang. Anong ano mo na yung dagway? Naghilak ka?
Gutom na lang mi sa katapusan. Wala na ko'y trabaho. Ha? Kasi wala ko'y trabaho. Nanay, memorandum gikan dito sa Manila. Og nakadawat na ko. Og usa ko sa matanggal sa trabaho. Udsa. Ano ikaw may una matanggal nga ikaw na may dugay-dugay na diha? Ay, ambot ba kong giunsa? Ang nabili noon katunoong mga dalaga nga mga bago pa. Atong babae nga sige atok opisina ni sir nga. Matingala ko kung musulod siya sa opisina, mga hulog ang gamit. Matingala ko pagawas din ako. Pagawas din sa babae, nagkampat-kampat na rin ang mga lipstick. Tuwa na ni padulong na sliog. Natingala ko nga, pagawas ni sir, ang panty na siyang bulsa. Mo ba di ay? Nagsabata na ka para magbiling kag panty di sa opisina si mong sir. Buang malay ka. Asay buang. Dili akong pasabot. Buang malay to nga sir. Final lagi na? Final na. Sa katapusan na lang kukot. Dako akong kabalaka kay bago lang bagyo na na-deliver ang refrigerator. Unsaon ako ni ron. Nasudlan na ba nimo ng bagong refrigerator? Wala pa, mga tubig pa lang. Mas maayo. Ato sa nang iulit dito. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? So pila ka kaadlaw mawala. Adugay-dugay gyud kay kuan mo magsakay-sakay mong kuan ning kuan, sakay-sakay mong kuan ning mga truck. Burag kuan sa ko ba kanang assistant sa kuan ning driver ba? Pag sure ba na imong lakaw ba? Lagi. Padulong mi Sambuanga tapos ito Pagadian tapos balik ra pod dayon mi. Dili pa ko ang main driver pero magtuon-tuon sa ko. May na lang ni kaysa wa gyud ko'y trabaho. So pila ka adlaw galing? Siguro mga 2 days siguro. Kadugay basad. Daw saman kaysa wa ko'y trabaho bi. Sigurado ka na? Basi ba delikado kay na inyong mga biyahe ha? Sasoy. Kaysa wa ko'y trabaho, wala kay trabaho, wala sa ko'y trabaho na magsina po kagyaw-yaw kay magsikutan og Netflix. May na lang galing ni kay gipasulog ko sa akong amigo. Sige na, mulak ka na mi kay mga dlaon mi. Tapos mag-text-text lang dahin ta. Maningkamot ko nga pagmamaayo na kuan ako na rin ang main driver pero karon kuan lang sa ko kanang assistant lang sa ko. Laoy. Mobit akong gusto nga dira gyud kasbay. Nara ka perminti sa tapos mag-um din kag si. Gusto ba ako nga naragyo ka sa balay mo nang gusto ko manalbaho ta karon kay tungod kay wala ko'y trabaho. Mo nang kailangan nga ikaw na sige. Wala ka. Mo galing. Ay nasag drama-drama da. Ang ato ang importante ani ay mahalaga. Mora gyud na siya, ha? Sige lang, kabala ka lagi. Mabalik ra ko siguro mga 2-3 days ra balik ra din ko. Iampo lang ko nga walay may tabos nga di maayo. Dobby. Bantay ba ha? Basiyon niya mamay ka dito. Jesus na over ka na pa itong istorya. Sige na, mato na, kumulakaw na ako. Sige na. Hanggang sa dulo ng mundo
ang ubo hanggang bumulong ang luha hanggang mahulog ang tala. Basta't mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon ay lumilipad at nasa langit na. Lang, kumusta man imong mga biyahe? Grabe ka kapoy eh. Anong usahay lagi kay kanat birich lagi ka? Kanang usahay na yung mga part dito sa kuan. Ano sa mga bukid-bukid na way signal ba? Lang, kapoy ko eh. Gusto ko matulog. Kadyot lang, istorya sa tabay, dugay ba ka nawala? Dayon. Kumusta man? Makaya? Kaya man, pero mo lagi, kapoy. Di lalim. Kanang, siguro magpalit kag lain SIM, kanang nai-globe na po'y smart, anak ba kay, para makontakta ka kay usay, mabalak ka biya po ko usahay nga, matingala ko sa kaadlaw, mawala imong signal, anak ba? Kabalaka na lagi. Kanara mamatimingan na po nga na yung mga lugar nga wagi signal. Kapoy na ko. Gusto na kong matulog. Lang. Oh. Lang, namalaan ba ako lang? Sa? Namalan ko. Pila ka adlaw na anad ba ko nga nakaperminti tapos wala ka na. Uy, wala naman yung bis. Uy. Lang. Wala ko'y panty. Ugma, palita ugma. Tutas gaysano ugma kay barato dito. Lang ba? Akong gutter, nahiwi na. Lugay na kaniwa na tulid lang. Saba, kapoy galing ko. Lang. Ginambitaw ta ka nga na Biramax diha na. Pag sure diha, wa na Biramax. Nahurot na. Hay? Nahurot na di ay? Lang, sige, one time lang bi, respetuas ako bi. I-align sa niya akong gutter bi, sige na ba? Ikapoy ko karon lagi. Ay, si kapoy lang. Di ba lalim nga nara ko diri sa balay, way trabaho. Sa sigun ako na nimo, asa ka na padulong. Kanat birits pagyug ka, basing niyag nakailain. Tanawag ka, balibad ka na, basing nanagyug kailain siguro. Ay, sus, ay. Si. Ano? O, daya ka. Maorat to. Ano dagan-dagan pa'y dugay ba? Sige, tulong na ko. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time you'll feel this feeling I have inside. Your hope is romantic is what they say, falling in and out of love just like a play, memorizing each line and still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition.
with Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Isa ka ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Alia. Taga Tabok, Sor Poroxais. Akong gibate, sakit akong tuhod o dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga asigo capsule, naulian ang akong sakit o maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kape na kong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibate nga naulian. Kada adlaw, usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga asigo capsule para pod nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa asigo capsule. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Nanay pamulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing dugay na akong gibate. At ayun na po siya sa kuhan, isa kapad. Usa kapad ni mong nainom, nakita ni mo ang libyo? Oo, na-alibyo. Ano nakasulti mo ka na alibyo? Usa rin ang dati ni mo nga wala pa kakainom mo sa gibate sa Bulawas? Kapoy. Hangat. Oo. So sa napulo lang ka kapsul, ang 30 katuig ni mo nga sakit, na tabangan lang sa napulo ka kapsul sa, usay mong ginom? Asigo, wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar ka to kanila, nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga, mag-inom po sila sa asigo, kaya makaayog kayo sa mga sakit, yun sa nasakit sa gibate. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na!
Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Ang atong Biramax available diha sa may Oroqueta City, sa Farmasya Jessica 1 and 2, sa Sifi Pharma ug sa Medgrace Pharmacy. Diha sa may Plaridel, napo diha sa JLY Pharmacy, sa Algi Pharmacy, og sa Balyangao Pamela Store. Hello diha sa inyong tanan, ha? Available po diha sa may sa radio station na inyong gipaminawan karon. Nagpadala nami diha sa may Metro FM sa Tibal og Santo Tomas og diha sa may Miss O Radio sa balay ni Notska sa Taguluan, ha? Og diha pod mismo sa Nasipit og sa Butuan City. Ang Biramax Capsule ayaw mo og tumar kung hubog kay mo. Tungod kay herbal maguning ato ang tambal mga igala. All natural ingredients. So kung grabe alcohol, hubogay ka, magtumar ka, wala, di makaya. Di na mo ipik mga igala. So sigurado ang kanalang di yun mo maoy. Tamas maayo kung dili po ka ng after ka ng manihapon mo. Nagkaong kagdagan, busog kay ka. Na dili pwede. Dugay kang epekto ana. Mas mayo nga medyo empty or after na ka after pila ka oras na ka na magkaon. Or dito na lang pagkahuman, naya kakaon pabalik sa kusog. Tamas mayo ang imong itulak ani kape kanang init ba para mas dali siya ma-dissolve. Wapo kayo after mga 30 minutes o 1 hour tasultian talang modana, dili ni siya pares uban na pag-ana, pagbayang magiliw, wala na dayon, na lahi ra man tuloy-tuloy ra man Bayang magiliw, taon-taon na po, ang sensitivity ba, balik na. So kung mayroong gagabi napay kadlaon, napay tunga-tungas gabi tapos mamukaw na siya kadlaon, tapos napagibuntag na. Ang problema, imo nang gipauli sa kadlaon. Tapos unyag ni function pagkabuntag, asa nimo na i-release dito na imo ibunal sa lababo. Tinuod biag yun kay ako Biramax biag yun ko mga igala. Sahay ko na yung mga lakaw, sayang kayo matok ang mga nindot na resort. Uban ni mo si Mrs. Mas may nang pura-puraan yun. Biramax kagabi basta kay gabi tungang gabi kadlawon magbuntag lagi wagi problema, wagi palpitation kay all natural ingredients man horny goatweed, tongkat ali, mga ginseng, alami kayo tamatingala ka, grabe kay wala mawala imong kakapoy ba mo nang mag Biramax na mo nang tama nang gitawag nga Biramax Bira to the max.
Ito ay isang dalangin, huwag sanang Nganong bili na ram ko ni mong kwarta? Sa una ba ako ba ihatag sa imo tanan akong sweldo ha? Nganong karon anong di man nimo ihatag tanan nimong sweldo? Ayaw ka ginapog ko yung mga ubang mga paliton noon sa mantaong gay. O, taga nagkabay ni ko ni bahala na. Kasi ko ibala ni tubig, kuryente. Di ka patabay ron nung gamay ra magani mong ginahatag. Kung di pasensya kayo, di man sa ning anak ka dagan ng kadako atong sweldo. Kareklamador ba kayo nimo? Sa una bitaw akong mga sweldo, ihatag ba ginako sa imo tanan. Ta karon ginabali na ang kalibutan, ikaw na nay trabaho, karon di na mo ihatag sa ako tanan. Ay pagbuot. Buro man sa kag giminyuan. Sa? Ikaw kung makasta ka, mura sa kag giminyuan, basig nakalimot ka nga, di beta kasado, live-in rabe ka ha? So, ingana na din ka mastorya karon. Ingana na din ka mastorya ka nako. Sa una nga ako pa igatrabaho, sus grabe yun. Manginingog ka ako gid ang imong asawa, ikaw gid ang bana, maningkamo, ana. Takaron na ikaw na nakatrabaho, perting hilasa na. Di na ko makabuot sa imong sweldo. Takaron, dili di ta kasado, so usa day ko diri. So, kulang na lang nga imo kong bugaon. Ana ba imong gusto pasabot? Aw. Kung imong unaw, pwede makamuhawa ni panimalaya. Kung imong unaw, ako naman sa gabayad sa monthly ani, di naman ikaw. Sige, kung gusto ka, pahawa. Huwag yun ko mahadlok. Karon noon na ako yung trabaho. Di be, wa man sa ti anak. Di man sa ka maburos. O, di man ta kasado. Pwede. Napadungog-dungog ka, muhawa ka? Hawa! Tonight it's very clear we're both lying here. There's so many things I wanna say. I will always love you. I will never leave you alone. Kalame. Kitsa man ng buro na mo kay babae nga kadunggan. Batay. Agay, kalame. Ay, kalame. Kalame. Kana. Oo, kalame. Sani? Buro na babae. Pandabay. Sani? Kitsa ng babae nga imong kauwan. Bawa na dire. Isamukan lang po kunin mo eh. Dagang kay ka istorya. Dali na ko di bubugaon. Tungod kay wa na ko'y trabaho. Isayon-sayo na lang na ko di bubugaon karon. Ha? Ay, sus, dagang kay ka drama. Sa bagay, wa mo ko'y kabilinggan mo, wa man tay anak. Ambot basag, kinsa ba kay baog na to do ha?
Sa mukha nung ano yung style god. Dagan kay kaistorya, mga sikag kuan-kuan. Gisumhan ako. Gisumhan ako. Sa una nga ako rin ay kwarta ako na trabaho. Ako'y reklamo nga wakay trabaho. Sige lang kang padako sa imong itlog. O sa imong gusto akong ginahatag. Senyorito, kayo ka akong gibuhat ang tanan pero karon ning ani na imong ibalos ka na. Dagan kay kaistorya. Pawa na dere. Pawa na ning panimalaya kay ako ra manggapoy gabayad ani. Pilit nating iniwasan. Brother Bernie, with all At kahit di sigurado, maninda kong problema, mag-ampo kita. ngayon'y naubos ng kwentuhan. Nagsimula ng magsisihan. Ay nako. Lahat ay parang lumabas. Pagkaway po angod ni Marvin. Alam kung saan Agnes! Kaloy po ni Agnes mga igala. sabi ko na nga ba dapat Naman sa ni may ana ba nga katong panahon nga ikaw pa mo'y abunda. Okay pa. Dagi ni mo mates ang karakter sa katao, no? Biskigod sa imo agong mga sa imong mga relatives sa guban pa. Katong panahon nga naapa ka, napakay kwarta, or napaka sa power. Dagan kaayo, gapalibot sa imo, dagan kay mo suporta. Pero sa panahon na galing nga walang-wala na ka, diya na rin manggawas ang tinuod ng mga kinaiya. Paraga po na sa magtiayon, number 1 mang yung awayan is kuan mang yun, kwarta. Pag naay kwarta, abunda, dali ra kayo mo sabot sa mga problema na problema gamay, gitik-gitik na nino, buuan na nimo nagpanti, okay na dayon. Pero kung wa mo'y kwarta, sa paghubuan nimo tanan. Si Paon na kanya, pagulong niya. Dagang kay Bayro nun. Dako ging epekto biag yung kwarta sa tinay lang sa relasyon. Dako ging epekto yun. Manang mayon mo nga dili ang kwarta wala epek, sus na dako kayo. Agnes, well, ang imong baton, manarbaho ka. Nigawas maging ang kinaiya ng imong bana nga sa diyang walang-wala na gibiyaan na ka. So ang imong baton, mangitag, I'm sure makakita trabaho kay maayo man ka, no? So pangitag lang yung trabaho, layon para nako dili siyang lalaki nga para nimo. So ayun na rin anang libin-libin mo na maglagot din ko anang libin-libin. Ay lagi mo anang libin-libin kay anytime ang ginansya ragid ana lalaki ragid nakaginansya. Sa tanan mga libin-libin lalaki ragid nakaginansya. Anytime pwede gin mo biyaan. So bahala pa magdebate ta. Perminti gi ko miingon nga sa mga live-in baba ang lalaki ragid mga ginansya, babae wa gyoy ginansya makuha. Staanay pa ta. O sige, sa may advantage mo yung babae, o anli it all you can. Anli gabas, o maora. Pero amot pila ka years ra, pinakalibin, o sa mo, lumluman ra mo. Di na mayo. Andangin na ninyo na ha. Tingnan mo ito na, I love you all. Bye! Ang mga puso'y wag nating